Lisod gyud ni sabton sa mga sulpot kanang giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga may nagkalain-laing hinungdan nganong dili makaminyo ang tao. Ang usa sa mga dakong hinungdan, dili makaminyo ang tao tungod sa gingharian sa Dios. Si bisan kinsa nga makadawat ni ana padawata. Sugo ba ano? Sugo in the sense nga ang tao magprofess og usa ka disiplina nga alagaran niya ang Ginoong Dios sa tibuok niyang kinabuhi nga mag-inusara or dili minyo. Magbato San Pablo 1 Corinto kapitulo 7. Diba ingon na San Pablo, mas pinakamaayo nga mag-inusara. Apan kung dili ka makapugong sa imong uwag hala pag minyo. So kung magminyo ka, adi lang ka fully makapangalagad sa Dios. Kanya ang gipangita sa simbahan Katolika, katong mga tao nga fully makapangalagad sa Dios. May basis sa disiplina sa silibasya. Sabta ra gud ninyo be?